Ayaw paghukom aron ikaw dili pagahukman. Mao kini ang ebanghelyo karong adlaw sa Mateo City. Sa atong kinabuhi mga igsoon, ang gipasabot sa Ginoo nga ang tawo sa makadaghan mahimo sang mahukmanon. Unang iyang hukom makadaot og negatibo batok sa isig ka tawo. Matud pas Ginoo, mas importante nga tanhaw nato una ang atong kaugalingon. Dili ang puling sa uban, kay basin dunay troso nagbabag sa atong mga mata. Mao nga isip Kristohanon, ni akita dili sa paghukom sa atong isig katawo, kundi aron paghatag, pagtabang kanila. Isip Synodal Church, kita, kauban kita sa panaw, ngadto sa gingharian sa Dios. Dili sa pagdaot, pagpamantay alang sa kadautan sa atong isig katawo. Busa hinauntang ang pulong sa Ginoo, ayaw kamo paghukom aron dili kamo pagahukman, mahimo ta kini natong giya ng atong pagtagad sa atong isig katawo, atong paningkamutan nga we have more appreciation and affirmation than our negative reactions. God bless.